Anyways, okay? So atong tunan karon ang tema nga wonderfully and fearfully made for heaven. Okay? So kung atong tanawon o atong tingnan, so ang atong tema is wonderfully and fearfully made for heaven. Gay nga no, atong basahon ang talata sa Biblia o ang passage, Colossians 1:26-27. The mystery that has been kept hidden for ages and generations, but now disclosed to the Lord's people. Ang misteryo na gitago sa daghan ng mga tuig o mga henerasyon, apan karon giabrihan na sa iyang mga alagan. Amen? Lipay yun ta. Kay tanang kamaayo sa atong Ginoo, gihatag kanato ang pinakalabing maayo kay ang hidden blessing kay naana sa sunod na talata. To them, God has chosen to make known among the Gentiles the glorious riches of this mystery, who? Which is Christ in you, the hope of glory. Ang treasure na gitungo, ang gisulti sa ato, ang misteryo na nakatago, naghatag na kanato, kay ay si Kristo Diyod. Si Kristo na siyang pag-asa. Hope of glory. Okay? So now, so, we had not stopped praying for this, for, we are not, sabi ni Pablo, so we have not stopped praying for you since we first heard about you. We ask God to give you complete knowledge of His will and to give you spiritual wisdom and understanding. Maunang si Pastor Yap, nakatuon siya sa Mayo, nadunggan niya ang Mayo, gidawat niya ang Mayo. Si Sister Tess ba to? Sister Tess, nadunggan niya ang Mayo, iya po gikaputan ang Mayo. Ug ang uban nato, na may, na ay born Adventist nato, pero na sige pakya sa una, no, sige himog mga makalilisang na mga butang. Pero nakabalik na sa Ginoo, di ba? Sama ni Brother Gideon yang gingon na sa una nawa siya for 15 years, nalipay siya sa Ginoo kay nakabalik na siya, no? So, kanang complete knowledge, complete wisdom and understanding gihatag na sa Ginoo kay ngano? Because we are fearfully and ano sabi? Wonderfully made. Karon, anong resulta? Then, sabi sa 10, then the way you live will always honor and please the Lord. Number one, maunang resulta, our ways, our lives, our family, the results, our family will honor and please the Lord always. Kadua, and your lives produce every kind of good fruit. Natay maayong bunga. Biblical nga po na, mga kaigsuna, no? Colossians 1, Jesus. At ikatulo, all the while, you will grow, mutubo ta, as we learn to know God better and better. So, mauna ang kalipay sa Ginoo. So, who is Christ to you? Si kinsa man si Kristo alang kanato. Di ba? Si kinsa man si Kristo alang kanato. Okay? Jesus Christ is the image of God sa verse 15, the creator sa verse 16, Lord and ruler, the eternal God, the unifier and head, the provider, the reconciler. Mauna si Jesus Christ unta kanato. Okay? So if Jesus Christ is in us, our attention is what? Saintly. No? Kanang balaan na nabuluhaton, balaan na mga pagdaig, balaan na kinabuhi, balaan na pamilya alang sa atong Ginoo. Okay nga no? If then you were raised with Christ, seek those things which are above, where Christ is sitting at the right hand of God. Set your mind and hearts as well
on things above, not on things on earth. Subot pa sabot, kitang tanan, giraised na sa Ginoo, atong pangitaon, ang Ginoo, muling kunta, kauban sa Ginoo, sa iyang right hand, o atong iset ang atong goal, ang atong mind, o gangwa atong heart, kanang mga bagay, o kanang mga butang padulong sa gingharian, dili mga butang na why, nada sa kinabuhi. Kadua, our affection. Our affection should be what? Holy. Kaya nga no? Ingon diri, for you died and your life is hidden with Christ in God. Kaya nga no? Pagdawat nato sa Ginoo, pagkabautismo nato, namatay na ta sa atong mga no, kasalanan, ingon sa uban. Sa atong mga kasalanan, o ang mga kasalanan nato, namatay na, nakauban nato, nabuhi ta, kauban si Kristo, o ang atong kinabuhi karon na dito sa luyo ni Kristo. So ang makita, dili kita, ang makita ay si kinsa na? Si Kristo na. When Christ who is our life appears, then you also will appear with Him in glory. Therefore, put to death your members which are on the earth. Number one, fornication, uncleanness, passion, evil desire, and covetousness, which is what? Idolatry. Sabi ninyo, sa una, di pa ako Adventist. Pag nakapalit ko bagong sapatos, ang una na akong sapatos na napalit kay Nike Air Max. 1988. Oh, medyo dugay-dugay na to. Ang Nike Air Max ay nasa 1,300. Nakapalit ko. Gay. Para naman tong Diyos-Diyosan. Kaya nga no, di man ako itamak sa putik, sa mga buling. Pag maulan, di gyud ako nang bitbiton kay mapasa. Di ba? Pagtulog na mo, akong iapad sa ako ang kwarto. Apad yun ako. Idolatry to. Gihimo na nimong Diyos ang imong sapatos. Di ba? Pero karon na na po Nike Air Max karon, no? Nakita na ako tong pagkumangkon ni Pastor Lelord Aranges, ang iyang sapatos. Pare-pareho sa sapatos na ako kung noong 1998. So bagong balik, ni balik na po siya. So Nike Air Max motong ako ang sapatos. So kung ingana ang atong pananaw, ang tawag diya, kung akong iapad sa ako ang pagtulog, kanang sapatos, kanang kutsi, sige, limpyo, ang imong asawa, din imo mapasalon, din imo papatupian, pero ang imong kutsi, sige, limpyo. Murag labaw na ang kutsi kaysa sa asawa. Tapos ang asawa diya ay nagbayad sa matagbulan na amortization. Di ba? Ang imong asawa, din imo mahikap. Ay, delikado na. Di ba? Delikado. Okay? So, sabi dito, but now you yourselves are to put off this. Kung ikaw, fearfully and wonderfully made, kinahanglan, imunang, sa Tagalog pa, iwaksi, itwalaon, ibilin. Ang unsa, put off all this. Number one, anger. No? Number two, wrath. Number three, malice, blasphemy, filthy language out of your mouth. Do not lie to one another, since you have put off the old man and unconverted self with his deeds, and have put on the new man, converted self, who is renewed in knowledge according to the image of him who created him. So ibig sabihin, manghigala ko mga kaigsoonan, talagang mausab jud ta. Mausab ang atong relasyon sa atong isigasawa, sa atong bana, sa atong pamilya, sa atong mga anak. Ug mausab ang atong makipagigistorya sa atong mga kaigsoonan sa loob sa simbahan. Mas mahimutang godly, mas mahimutang saintly. Kaya ang resulta ng ano? Ang resulta kay dayigo nato ang atong Ginoo kaysa man ang gamhanan sa tanan na makausab sa atong ano, pagkatao. Kaya our ambition is what? Godly. Now,
In conclusion, dali lang, no? Before sa conclusion, naay usa ka bata. Samtang bata pa siya, gipalaki siya sa iyang mga ginikanan na naapoy fear sa Dios. So, pag-abot niya 6 years old, dito na siya nagpuyo sa iyang iyaan. Kay mga dalaga man tong iyang mga tita. So, dito na siya nagpuyo. Sa iyang pagpuyo dito, giipa-apil siya sa simbahan. Na-apil siya sa Virgin of Mary, Legion of Mary, na member siya sa Legion of Mary. Pagkahuman, nanahimu siya sa Kristan. Tapos, paborito niya ang pari, si Father, si Abini mo, ikaw lang na ay kwento ha, napuntong kwento tong ako na ilhan, no? Ang iyang pari na paborito kay si Father, Father De Leon. So, one time, sa Kristan siya, grade 4, first time niyang makagunit og, katong, sa ganito? Katong pangsorbitis? Oh, basta tong pangsorbitis, ting-ting-ting-ting-ting-ting, di ba? Kay, sa iyang pagkagunit, murag na pakusog. Ang pangsorbitis kay na may pakrus man siya. Pakrus na man siya, nakababag na ana. So, imong gunitan, dili mahulog. Kay pag-ana man niya, pagtaas sa pari, nagingon, ito ang kalis ng aking dugo, ng bagot walang gantipan, ng aking dugo ibubuo sa inyong mga kasalanan sa pag-alala sa akin. Agay, pagtaas ni Father De Leon, pag-ana niya, nakabuhi man tong bar, ala, ting-ting-ting-ting-ting-ting-ting, nahulog. Nahulog dito sa ubos ng simbahan. Grabe ang ulaw. Grabe ang ulaw, ingon sa pari, ukira na, kay may tabo, ma'am, yun na. So, nagpadayon siya sa pag-alagad sa Kristan. Kay may pagkabugoy lagi ng bataapod. Nangawat siya og ustyas ba? Mangawat siya og ustyas. Pagkatapos, uli siya sa ilang balay. Magsulob siya sa iyang katong sa Kristan. Kaya naanaon po niya ang iyang mga kalaro niya sa ilang dapit, ato sila sa sapa, bitaw, ato sila sa sapa, tapos maanahala sila, anahala mo po siya. Sige siyang pangawat kay katong sa Kristan, katong driver, bodyguard, or sa ni Father De Leon, si Mang Nestor man itong iyang ngalan, mao man itong sige pagbanghatag, ugustyas, di ba? Hanggang sa nakatuon siya og sugal, kaning ang bataa, nidako na siya, nag-high school na siya, nakatuon na siya manigarilyo, nakatuon na siya mugamit og droga, nakatuon na siya og mga chinoy-choy, bitaw, na kinabuhi, sumbagay, riot, nakatuon siya. Until one time, na-crusade ang mga Adventista sa ilang dapit. Sa ban ba yan ni mga Adventista? Samok-samok kay every night from 6 to 9 way kurinti sa ilang dapit. Kaning mga Adventista preparado sila kay na sila ay generator. 6 to 9 na sila ay generator. So sila lang ang madunggan. Mayo ba yapo no? Bisag ako parang murag ganahan po ko nga sa panaw sa tingwali o hunong-hunong tanan na mga panimalay ba way kurinti. Tapos ka mo lang na generator, madunggan mo sa tibo barangay, di ba? Okay po. Murag nasaktuan po. Naami sa mauning among balay, tapos maura na katong welcome to Shell Select. Naana dito ang crusade, mauning balay. Karon, ilamanggi sunog ang crusade. Sunog nilang crusade. Na-wanted sila. Nagtago siya after 3 weeks. Kaya ang crusade sa una, 21 days to 1 month man. Karon raman na ako mag-crusade ko, 15 to 16 nights ako mag-crusade. Pilatat, bird, katong dito ta sa Zambales. 15 nights kami sa Zambales. Kay makulangan ko kung 1 week lang. Makulangan ko. So,
gisunog nila ang crusade nato. Ako ang akong na try pagka crusade nako, gilabay mig bato sa bataan. Gilabay, abay, laway. Gay, daghan di ay nasa kilid-kilid na naminaw. After 3 weeks ng akong crusade, nag-baptize mi og 74. Amen? Di ba? So, maayo kay nai mangingato. Mas gusto ko to. Ano mga labay-labay, mga sunog-sunog da. Aron makita ni mo na naman di ay naminaw ni mo. Naman di ay daghan di ay sa kilid sa mga kilid-kilid lang ba? So, mao to. So, gisunog niya na wanted siya pagkuman. Wala na kay balo na usas siya sa nagsunog, nakabalik siya. Pagbalik niya, three nights na lang ang crusade. Nakitan siya sa elder sa simbahan, pananglitan si brother, elder baka brother Rafael. Nakitan siya ni nakitan niya si brother X, no? Brother X, mayo kay naka, gimingaw na minimo. Ay nga, nabaya ng mga silingan, rabaya sila. Apil ka din ni sa among crusade. Aggay kay gipalingkod man sa atbang sa magwawali. Ang laway sa magwawali, hapit naman makaigo sa iya. Di ba? Tinood ba ya? After 3 nights, nag-decide siya na magpabaptize. Okay, sa panahon sa bautismo, wala niabot ang pastor. Ingon siya nga, di na siguro na tinood ng Adventista or dili tinuod na gusto ko sa Ginoo. Wala man lagi niabot ang ordinadong pastor. Walay magpasto, walay magbautismo. Ah, balik na po siya binuang, inom na po siya. Diba, sigarilyo, adik-adik na po siya. Hangtod sumunod nga bulan, niabot na Diyod ang pastor. Nabautismuhan siya. Human, nag-work siya sa Philippine Publishing House. Pagkatapos ay nag-eskwila siya. Siya nga, o sa may mong ganahan, mag-eskwila ko. So, eskwila siya. After several years ni uli siya sa ilang balay, ang tanan ay natingala sila na amazed sila ang iyang damit. Daw okay na sa una, apike man siya. Tapos naging siya nga pastor. Nagingala na siya, nahuman di siya og ano? Pastor. Nahuman siya pastor o gitawag siya karong Pastor Allen Bano. Napog ko'y buho sa akong dalunggan. Akong itusok sa ako ang kaugalingon. Muna na ani. Di ko ganahan na ako'y tanaw ni mo, labi na kung ako'y naka. Ang sunod na imong tanaw na ako, bato na nasa imong muka. Pero ang ginumayo, mayong Ginoo kay ngano, mutawag yun siya sa mga pamaagi nga mamahimo yun ka. Hinayap po na ng mga sayaw-sayaw di ay. Tawaso na nato na. Kaya natunggan ako ito, manamuhunong na ko eh. Kay alkansi ko. Tawaso na ito. Conclusion. Ingon pa, therefore, tapos mag ano na ta? Dili pa. Usulti na mo kay... Ha? Kano sa manato ni... Humanam ako. O, direk, gani? O, humanam ako ni. Therefore, as the elect of God, holy and beloved, put on tender meekness, kindness, humility, meekness, mercies, and long-suffering, bearing with one another and forgiving one another. If anyone has a complaint against another, even as Christ forgave you, so you also must do. But above all these things, put on love, which is the bond of perfection. Sa wikang Tagalog, sa Bisaya, o kamong mga pinili sa Ginoo, balaan o pinalangga. Ambot kung sakto ha. Bala na mo ha. Murag sakto siguro. Inyong ibutang ang pagka-tender. O sana, pagka malumo, no? Makaluloy sa uban, butan, humble, no? Mapailubon or meekness, mapagpahiwos, no?
long suffering. Kay ngano? Kay atong pagababahon dadon ang bawat ang matag-usa nato, bearing one another, forgiving one another. Makabaluta, magpasaylo, or kabalupod ta mangayog pasaylo. Kay kung na may complain alang ka nato, atong hunahunaon, kung dili ta magpatawad, di pun magpatawad ang Ginoo nato. Kung magpatawad ta, magpasaylo po ang atong Ginoo nato, sapagkat kanania ang pinakamaayo. Pero labaw sa tanan, maunang sulte, ngano, labaw sa tanan ng mga butang niini, ibutang ninyo ang gugma kay siya ang band ng atong perfection. Siya ang mubind nato, mugunit nato aron kita mamahimong ano, hingpit, sakdal, prepared sa pag-abot sa atong Ginoo. Kaya nga ang appeal is this: and whatever you do and say, do it as a representative of my Lord Jesus Christ, giving thanks through Him to God the Father. Mga higala, naghinaot mi ng mga higayon na nahitabo, mga higayon na atong na nadunggan ang pulong sa Ginoo, naghatag natog kakusog or kabaskog sa atong panglawas, sa atong malig-on na pagtuo. Naghinaot ko maghatag ning maayong butang alang ka nato kay kitang tanan. Apil ang atong mga pamilya, apil ang atong mga ginikanan, ang ato ang mga asawa, ang atong mga bana ug atong mga anak, kitang tanan mamahimong hingpit sa atubangan sa Ginoo ug mamahimong andam sa ikaduhang pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Panalangin kita sa Ginoo, ang himaya sa Ginoo, musubay ka nato aron kita mamahimong prepared, o kung muabot ng Ginoo kitang tanan, dito na ta manirahan sa iyang gingharian. Dayugo nato ang Ginoo. So, hindi pa ni? Hindi na ako?